Love. Magdit-dit. Ano sa? Magdit sa kakuyan ni jud ko ni dadon Ay, kuan ay kakahuyan. Naunsa? Kaayo. Kahuyan ba? Di atur ta sa pista bayana na mo. Aw abi mag-asa ko ni mo dadon. Wala man among barkada di. Sige sige. Ato na dito magdambi-lambing ya. Ato tada ato. Sana tadi maglambing-lambing. Kini ganahan ko na duyan. Sige. Dire ko ito kay Love. Ya, sige. Dire ko. Aku itig tubog-tabog ni Wita. Ay, anak lagi para ano ba? Hanin dota. Oh no. Kawaray. Tutusin ko anak. Matay. Mga libog yung kugit. Mga itsuraan ta pero wag ito mga uyab basi kusa. Wag ko kayo nga. Guwapo po ko ninyo. Ang ganda po uyab. Kamu magsimumuko na gwapo kitantanan. Gwapo ta. What? Anak kaapan. Wala to ko namang babae. Di to gusto babae na to. Mao bitaw pero tagi na ako'y na ilhan. To Albert ba? Albert. So grabe babae pisikin sa laydalon. Kada kita na ko laing babae. Tanaw. Oh, pulibak. Lain sa babae gida. Sus, naunsan man tawhana oy. Aw, naate plano. Ato mula bugon para tarihata na. Way uyab. Ato ta. Tanaw. Ating mamelabs. Suman na Loves. Oh no. Kamao magdimuang og babay. Bantay ko Ay, ha. sus, ako adyo ko ilay uyab labs. Ikarag yun akong uyab. Basin puro sana hambog imuha. Di oy. Nabuan na nako. Sus, di ko kamao magbinuang. Ay. Bantay bitaw Oy, ha. bay. Bay. Aptayan na nasa mo diri. Nasa. Isa na sila nga Loves. Ay, mo ni ako mga barkada. Matay. Kada kita to lain naman si kuyog mo. Hindi man na mautong imong kuyog atong lasing. Sila Ay, totoo nila. Ay, totoo nila. Kana sila ba nga? Nangamong na kay na, wa na yung mga babae. Uy, wa na uyab. Sure ka? Sure ah. Ato na adlaw. Ay mo kuyog. Tambok niya. Bubog-bubog. Let me explain. Ika po. Sa mga may labs eh. Abin mo. Ay, lagi tutukan na. Tutuon sa kay. Tanawa, mga dagway. Ano nila, katuwa mo na na. Ano yung sa markilir now. Wala ko iba kung sa pantuhan sila ba o ikaw? Ay, siyempre, kita may uyab. Ari juga matuon ako. Kami ang basta kami sulti ra gid mi sa muna kan. Oh. Oh. Sus. Ay, siguro. Dili ba? Ayaw lagi pag tanaw mo kasaligan man ang mga naong ano to. Wa lagi ko kuyog mo ika kung gisiguro. Minana ti ka importante, minana ti ka kalab. Usam ka. Ay ambot nimo. Ga kung tuon nimo butod ka. Na, bis na usag explain mo. Wala mo sulti tinuol gid. Oh. Ang lawa. Tulos lang abok ha. Lain sige silang tulo mga bakakon. Mauna. May pami. Ayaw lagi totoo na nila naon sa. Tanawa na ka. Kuso. Kaya kare, bot-botol ginandak ko. Bot-botol ginandak ko. Bugal-bugal okay. Samo tari. Oh, tanawa na. Sige lagi sila. So, ay totoo natin. Sos, daga nag-iila na. Oh no. Scammer na, scammer. Oh. Babaero di ka, babaero di ka. Ha? Dili. Sa man jud. Paminawa ako noon sa paminawa ko. Ako imong uyab noon sa di ka mo tuon ako noon. Di lagi ko ka ako binuang mo. Usam ta ka melabs. Tanawa ako na ako. Dagboy nimo ay. Oh, kanang dagboy. Oh, klaro di kay babaero di kayo makalagot. Lagot ang jud nimo. Dadangan.